hapon mga kamisor. Light na karon sa may Taguluan National Highway dani atubangan sa Dome mga kamisor kay adunay usa ka dump truck o kaning auto mga kamisor no ang nagasigyo sa nitabuan ni sir. Ano naman anak sagyanan naman yun. Nasagiran? Ang unsa ni siya nga sagyanan sir? Unsa ni siya nga sagyanan sir? Ha? Wigo ni? Usa ka Wigo mga kamisor. Wigo ni siya kuya? Toyota mga kamisor nung auto mga kamisor nga gamay. Nung nasingkian mga kamisor sa kaning usa ka dump truck. Ayan. Sir, may hapon sir. Sir, imuhan eh? Unsa ni siya ang sakyanan sir? Wigo. Unsa ni tabuan ni sir? Nakuan na kauna naman ko dahil na yung mga sakyanan dahil inunong ko na alam mo gilawas na yung gani na wala siguro ko na nakita o sa kauna eh. Nakauna nakuan jud ang yang sampot sir? Oo, nakuan yun. Na-apil na ng portahan, nakangagan ko. Ari ka pa yun sir? Pabilya. Bilya ka pa yun. Aka gikan sir? Kuan gikan ko nag-work immersion. Na-work immersion? Sa CDO? CDO. And kompleto ko papila sir? Okay, ito may. Ano pangalan sir? Tobit. Tobit. Patrocinio. Taga Bilya ka? Ayan. So mo ni karon mga kamisor no ang nahitabo mga kamisor atong lantawon dani sa may likod nga part mga kamisor no di lang takagawas kinahanglan ganing barricade mga kamisor. No mo ni mga usa ka Wigo no nasingkian sa usa ka dump truck mga kamisor kaning huwo na dump truck no nga na plate number nga NII 3956. Ayan. Ato yung nabiyon sa mga kamisor ang driver kay may naog ang driver aning huwo mga kamisor mo nga resulta ni karon mga kamisor mo resulta ni siya sa ka-traffic karon mga kamisor sa dalan kaya. Oh, traffic na kayo sa mga kamisor kinaatang maguri siya na mga kamisor sa pasulod sa tulay mga kamisor. Ato sa pong pangtanon mga kamisor no ang plano ani ni Sir Tubit na Patrocinio mga kamisor sa ihang plano ani karon nga sa pag nahitabo no nga aksidente mga kamisor. Sir, sa may plano ni mo ani karon sir? Tawag ng parents. Pero sa dami siya ni sir? So, mga kamisor no, mauni karon mga kamisor yan. Na naman po mga kamisor no, ang kwerpo sa kapulisan, alam po mga kamisor sa pag-facilitate sa mga road crash mga kamisor. Sila pa pong gi-settle mga kamisor no, kay mao gi hinungdan karon mga kamisor sa traffic mga kamisor. Traffic giga siya mga kamisor kay dani magud siya ning bara mga kamisor sa kaning pagpasulod sa tulay mga kamisor no sa lungsod sa Taguluan. Sumao ni siya mga kamisor, iyang plate number sa usa ka Wigo no nga gipanagyahan ni Sir Topet Patrocinio mga kamisor. Usa ka dump truck mga kamisor no ang nakasingki ani mga kamisor sa likod nga part sa iyang sakyanan. O so ila na karong dalon mga kamisor sa police station mga kamisor gilahan ang i-settle mga kamisor kauban ang driver aning mong sakyanan mga kamisor nga Wigo ug kani pong dump truck mga kamisor nga kaning huwo. So ilang ituyok mga kamisor kay para nga makalusot na ni mga kamisor mga sakyanan kay taas na kay mga kamisor ang traffic tungod lagi kay naani dani mga kamisor sa may kuan mga kamisor tulay sa Taguluan mga kamisor.